Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Patay sa sunog ang usa ka 71 anyos nga ginang. Kinihuong na usab maug daw ang ilang panimahay sa sitio Luwer Saksak ka Barangay Abukayan sa lungsod sa Balamban. Gila ang biktima nga si Estelita Laya Di Parine, biyuda o paralisado usab. Sa report sa Balamban Police Station, katol ang hinungdan sa pag-ulbo sa sunog. Ang anak sa biktima nagdagkot og katol ug ibutang kini niya sa ubos sa katri sa iyahang inahan ug aduna siya gilakaw. Ang mga silingan ang nakabantay sa nagdilaab nga kayo. Wala na maluwas pa sa anak ang iyang inahan uban sa pagkasunog sa ilang ancestral house. Naanda na gayud nga butangan sa anak ug katul ang panimay aron pang-abog sa lamok. Top 1 most wanted sa Minglanilla Police Station napatay sa usa ka shootout dito sa Barangay Basag, Butuan City sa Mindanao. Siya ang suspect sa pagpusil patay sa usa ka pulis nga destino sa lungsod sa Minglanilla. Si Chona Carion sa report. Ang napatay mao si Jeffrey Caparida alias Victor Uy. Nasayran nga mag-serve raunta sa warrant of arrest sa mga sakop sa Regional Intelligence Division sa PRO 13 Batokang Caparida apan giingong misukol kini sa kapulisan. While approaching sila dun sa area, nagpaputok yung subject, karoon ng exchange of fire which resulted to his death. Nailhan si Caparida sa Butuan City tungod sa iyang pagsigi ug pabuto sa iyang armas o giingong nang hambog pa nga nakapatay og pulis. Si Caparida may suspect sa pagpusil patay kang PO2 Omar Parages niadtong October 2014. Ang pulis niadtong higayuna mibisita sa iyang amigo ug mitanaw sa tigbakay dihang gipusil siya ni Caparida. Gani siya na ang #1 most wanted sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla. Matod sa Minglanilla Police Station nga gawas nga nalambigit sa gun for hire si Caparida, nalambigit usab siya sa ginadiling drogas. Naibaw niya nga pulis to amo ang kauban, na-verify niya, gibirahan nila. Usa siya sa mga nitira gid. Involved ni siya mga gun for hire, then kanang sa mga isa sa mga drug personality din nga gigamit siya sa amo ang lungsod ag sa First District. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Record-breaking nga pag-ubos ngadto sa tulo na lang kabagong kaso sa COVID-19. Ang natala sa dakbayan sa Cebu apan, mayor mi padayag nga dili ang ayang mukumpiyansa busa. Pabor rasya nga magpabilin una sa modified GCQ ang Cebu City base sa gipagawas nga desisyon sa presidente. Ani ang report. Gihangop ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla nga apil sa gipabilin ubos sa MGCQ ang syudad nga gipahibaw mismo ni Presidente Rodrigo Duterte atol sa tigom uban sa Interagency Task Force on Emerging
infectious disease. Suma sa mayor nga kung siya ang masunod, mas maayo nga ipabilin sa quarantine status aron dili na mobalik sa paglipang ang COVID-19. Bisan og na-flatten na ang curve sa COVID-19, gipadayag nila Bilya nga di gihapon mo kumpiyansa kay anaa gihapon ang virus. Para kanako, net modified general quarantine, maayo para nato. Kay kinahanglan na gyud ta nga naapay mga restrictions. Kung ato na ning wagtangon ang restrictions, unya ang virus ni apag tuyok-tuyok pa, delikado kaayo. Ang pag-ubos sa kaso sa COVID tungod sa piningkamo sa dakbayan nga makit-an ang virus pinaagi sa massive testing o contact tracing sa mga nagpositibo dayong pahiluna kanila sa isolation facility. Admitido ang mayor nga dili layo ang posibilidad nga motaas og balik ang kaso tungod kay naamay gikinakdang COVID testing sa 2,000 ka mga vendor sa carbon apan gikinahanglan nga ipadayon ang pagsuta sa nahimutangan sa virus aron makabot ang malungtarong virus containment. Gibalik tan-aw sa mayor ang nahitabo kaniadto dihang daghan kaayo ang kaso sa COVID tungod sa resulta sa massive testing. Now let's work harder and do better para ato gyud nga ma-achieve as much as possible na di man tong ingon na COVID-free dayon, but at least maproteksyonan nato ang atong katauhan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Ani ay dakong isda nga napadpad sa mabaw nga bahin sa dagat sa barangay Maya sa lungsod sa Daan Bantayan kaginihang buntag. Bungi paunta kini nga nakitaan apan human sa usa ka oras namatay kini. Ang report ni Femery Dumabo. Sa post sa social media ni John Reco Estrera, makita ang pagkapakapa sa dakong isda sa mabang bahin sa dagat. Aduna say mga hulagway nga gihigtan kini o gitapukan sa mga tao lakip na mga bata. Aduna say video nga wala kini naglihok. Alas 8 nila nakitaan ganina, nagkapakapa sa layo. Yan ni Arik Kaplit. Katurang kuan mga nagtambay sa baybay ganina buntag. Gilang isda nga mula-mula o sunfish. Matod ni Estrera og bisan sa Municipal Agriculture Officer sa Daan Bantayan nga unang higayon kini nga may isdang sunfish nga napadpad sa ilang dapit. Gibanabanang aduna kini gibugaton nga 70 kilos. Gilapdon og gitason nga 26 pulgada og 51 pulgada. Matod ni Shaira Conde, ang fishery technician, nga naluya dayon namatay ang isda tungod sa stress. Atong sunfish gihigtan man mamotoy nakadagluyan niya. Pagpangutana na mo nga dito kay pangsakyan dahil mga bata. Yan sakyan niya. Pagkuhan kay ilang, yatong loud, ilang ibalik ko no ka ng ato sa loud man ba. Di naman mo kuhan man, balik ka pala ito sa panapon, bagagsa na sad. Gilubong ang maong isda, ang sunfish o sa ka-endangered species. Awhag nila sa publiko nga kun adunay makita nga susamang klase sa isda di kinihilabtan ug mas maayong motawag dayon sa ilang Municipal Agriculture Office. Advice unta sa BFAR kung okay pa siya, i-adto gid siya, ibalik siya ngadto sa lawod. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. CSWD Lapu-Lapu nagpatabang sa Lapu-Lapu City Police Office aron masubay kung giyan sa pagsud sa mga badyaw gikan sa Mambaling, Cebu City ngadto sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina adunay live update. May Bab, kay lagi nagsugod na ang Burmans, maobserbahang mikatap na usab karon sa kadalanan kining mga badyaw aron manaygon og magpakilimos. Apan gikahibong sa taga CSWD kung giunsa nila pagsulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu kining mga badyaw nga gikan sa Mambaling, Cebu City nga unta gidid-an man kining mga minor de edad ug mga senior citizens nga makagawas. Gisubay sa mga sakop sa CSWD, uban ang Lapu-Lapu City Police ug mga tanod sa Barangay Paho ang intersection sa may First Bridge aron ma-rescue kining mga minor de edad nga mga badyaw nga nagpakilimo sa kadalanan. Gida sila sa CSWD aron ma-profile ug mahatagan og pagkaon. Didto may na-rescue usab nga mga senior citizens. Gikan sa CSWD, dadon sila pagbalik sa Mambaling, Cebu City, pinaagi sa abag sa taga City Disaster Risk Reduction and Management Office.
Matod ni OIC CSWD Annabeth Quizon, karong adlaw ang ikalimang higayon na nga nakapahigayon sila og rescue operation sa mga badyaw. Magdada sila sobre, unya kani sobre ilang ipanghatag diha mo sakay sila sa mo kabyon diha sa multicab nya wata kay bawra ba kay usahay dili ra ba gina sila magmask. Unya ang ilang sobre nga ihatag nimo asa nagikan nga mga kamot wa ra ba na gisanitize. Gikahibong sa OIC sa CSWD kun giunsa pagsulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga badyaw nga higpit man untang gidili ang paggawas sa mga minor de edad ug mga senior citizens. Malay pagkaon. Oh. Pangayo ba? Di ka ba kutay magbisaya? Di ka ba ang magbisaya? Istorya sa atong social worker nga maogi initial contact yun nila didto pag rescue sa atong dano diha sa may paho niingon nga ihatod daw kuno sila ilang gitawag og giterm nila is taxi kuno murag naay mo hatod nila dire unya kuhaon pud sila ini kahapon. Subay niini nakig-alayo na ang taga CSWD sa Lapu-Lapu City Police aron masubay ang mga dapit nga posibleng agian sa mga badyaw. Bob, lakip sa susihon karon sa Lapu-Lapu City Police kun unsa ka tinuod nga may mga sindikato nga nagpaluyo ni ining mga badyaw ug moy mohatod og kuha kanila luwan sa pribadong sakyanan, particular na diha sa Barangay Paho. Lakip usab sa ilang susihon o baka kini sila magsakay lang og mga motorbangka gikan sa Mambaling ug modunggo paingon diha sa ilawom nga bahin sa Mactan-Mandawi Bridge. Bob, Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pipinakadlaw sa di pa magsugod ang klase, nakatala og pagtaas sa enrollment ang Mandawi City Division. Mipadayag na silang kaandam pagbukas sa school year sa sunod semana. Ang report ni Nico Serino. Sa talaan sa Mandawi City Division, hangtod kagahapon, aduna nay 67,003 ka mga estudyante nga na-enroll sa mga public schools. Nakatala sila og 0.24% nga pagsaka gikan sa school population sa miagi nga school year nga 66,841. Usa sa nakitang rason sa pagsaka sa enrollment ang epekto sa COVID-19 ug pag-transfer sa pipila ka mga tinun-an gikan sa private school ngadto sa pampubliko nga eskwelahan. We expect migration of learners from the private school to public school. Considering that I believe there are some private schools that are shutting down, so that's why we expect increase of the enrollment. Samtang mipadayag og kaandam ang City Division sa pagbukas na sa klase karong Lunes. Ug mga adlaw, formal na nilang ilusad ang oplan balik eskwela. Apan gumikan sa pandemya, virtual ra ang kalihukan. In this present time, we need the cooperation of parents actually to ensure that we can deliver quality education despite the pandemic. Gihulagway sab nila malampuson ang dry run o mga simulation nga gilusad sa mga eskwelahan sa distribution sa mga learning module. Sa Oktubre 1 ug 2 pa ang formal nga distribution sa tanan nga eskwelahan. Gawas sa mga eskwelahan, may pipilasab ka mga lugar sama sa mga sitio, kapilya ug ubang dapit nga himuon ang distribution aron makatagyud ang mga tao ug dili magtapok sa usa ka venue. If we are going to rely on in the school, then we cannot expect that the DOH protocol will be followed. That's why we have distribution of modules in the different sitios, in the different zones, in the different porok. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nakaiskapong kanhi barangay kapitan sa Lugo, Borbon, Cebu. Napatay dito sa Morsia Negros Occidental. Ang detalye ni Chalo Valiana. Apil si Jennifer Mercader, 44 anyos, sa top 10 drug personalities sa Police Regional Office 7 ug mao'y nakapapriso sab kaniya ni atong 2018. Apan ni eskapo siya gikan sa Medellin District Jail sa nakalabayng Marso 2019 ug pinangita na sa balaod.
Unang namatngunan si Mercader sa Bacolod City ug dihang nahibaw-an sa kapulisan, gipahigayon ang drug buy-bust operation apan nakasibat kini. Sa hiniusang puwersa sa kapulisan sa Region 7, 6, PNP Drug Enforcement Unit ug Mercia Police natigayon ang manhunt operation. Apan gingon ni sukol si Mercader sa kapulisan nga niresulta sa iyang kamatayon. Na-recover sa crime scene ang mga pinutos nga shabu nga gibanaban ang mobalor sa 472,000 pesos, armas ug mga bala. Nag-abang si Mercader sa barangay Minuyan, lungsod sa Murcia, Negros Occidental ug way nakaila kaniya. Nadugay na nagliharin halina na sa iban nga barangay. Mugli nga di sa amin yan, nag-front lang man yan ako ng manukan. Gipangita pa karon ang kauban sa bahay ni Mercader nga gipaila niyang asawa ug aron usab masubay kung kinsa pay mga kakaubanan sa napatay. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Taliwa ning pandemya, daghan ang mga nawagtangan og trabaho, naapektuhan ang panginabuhian ug nabalaka kung asa mangita og kwarta aron adunay ikapakaon sa pamilya. Apan taliwa sa kalisod, aduna gayoy mga tawo nga mipapatigbabaw gihapon sa ilang pagkamatinud-anon. Sama na lang niining usa ka taxi driver nga way pagduha-duha nga minangop dinhi sa GMA Regional TV Cebu sa tinguha nga mauli sa iyang pasahero ang nakit-an niining kwarta sa iyang gimanehong taxi. Ayo ma'am, kay lain man kastanan mo maggasto tag kwarta dili ato ma'am, labi nang naatay pamilya nya akong bata ako batang gigatas. Nya lisod kay ma'am, yung ani ta di mo kun anak pagatawo ma'am ako nga anis man gyud ko nga mo surrender sa yung ani nga dili ato ang, di ba? To di ato ang kwarta ba. May gyud ang atong kwarta hinaguan ma'am, bahala kun sa kalisod sa pagpamasayro. Ako gyud di gyud ko basta mahal lang kanang tinarong lang ang panginabuhi ba. Sa lalawigan sa Siquijor, gihatod ni sang katapusang pahulayan si Philippine Marines Private First Class Rinela Angot, 22 anyos, human na makalasa sa pag-ulbo sa usa ka anti-personal mine dito sa Maguindanao. Si Angot sa kaubang mga Marines nga sila si Sergeant Erasmo o Amad, Private First Class Noledo o Olianes, sakay sa usa ka military truck. Naangol ang upat ka mga Marines nga milandig sa Tambalanan. Sakop si Angot sa Marine Battalion Landing Team 5 sa 57th IB nga nagbantay sa utlanan sa lalawigan sa Maguindanao o ingon man sa Lanao del Sur. Matud sa amahan ni Rail nga daghan na unta o mga damgo ang iyang anak apan di na kinikahatagan o katumanan. Gihulagay sa Western Mindanao Command nga usa ka binuhatan sa pundok sa mga terorista ang pagkamatay sa maong Marine nga sundao. Yung hitabuan, ngayon mo dito rin ta magkadawat pa. Kasi sa unang nahitabo naman. Pero proud gihapon niya ng nalated sa bayan. Apan arrival niya, amo siyang gihatagan o arrival honor, isip isa ka hero sa moang sandatang lakas ng Pilipinas. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Special Investigation Task Group aduna nagisubay nga identity sa posibleng gunman sa tabong pagbanhig patay kang Mactan Lapu-Lapu Barangay Councilor Sandro Agosto. Si Luan Mirondina sa report. Gilubong na kagahapon sa hapon sa usa ka pribadong samang si Mactan Barangay Councilor Sandro Agosto. Mga kabanay ug mga higala parehong na nagsulubog t-shirt nga nanawagan og hustisya sa kamatayon sa konsehal. Lakip sa mga mihatod kang konsehal Sandro, si Mayor Jonad Ahong Chan, kinsa mipasalig nga muhatag og 1 milyon ka pesos nga bounty sa mga makahatag og kasayuran sa responsable sa pagpamanhig. Kung muhaom ang maong mga istorya ni Konsehal Sandro, I think basta madakpan lang ang kaso will be closed. Karong hapon, gikatakdang mo pahigayon o gikaduhang case conference ang Special Investigation Task Group subay sa investigasyon sa pagbanhig kang Konsehal Sandro.
Matod sa tigpamaba sa Special Investigation Task Group, aduna na sila karoy gisubay nga identity sa posibleng responsable sa pagbanhig patay kang Konsehal Sandro Agosto. Kini base usab sa mga CCTV footage nga ilang nakuha sa crime scene. Examine na siya through forensic digital examination, no? At least may enhance nga to ang kanang gitawag nato sa CCTV nga atong nakuha, which is nakakuha ta og 14 kabok angle, no, sa CCTV, 14 ka angle, no. Apil na ang nerve command center nato. Matod ni Police Major Fortes, miluwat na og affidavit ang duha ka mga saksi. Nakakuha na usab sila sa resulta sa ballistic exam sa mga slag sa bala nga nakuha sa crime scene. Apan giklaro sa tigpamaba sa Special Investigation Task Group nga padayon gihapon nilang gisubay ang mga anggulo sa politika, patigayon og personal nga kasungian aron masubay kung si kinsa ang nagpaluyo sa krimen. Hopefully adunay mga tawo nga matawag na to kanang good information nga makahatag yun para dinali ang sulbad ani kaswa, the better. Uban ni Godfrey Lien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Gilockdown karon ang pipila ka panimay sa barangay poblasyon sa Canlaon City sa Negros Oriental human ang 59 anyos nga health worker nga nagpositibo sa COVID-19 nakatakod sa iyang kauban sa trabaho o sa sakop sa pamilya. Si Chelo Valiana sa report. Gi-isolate na karon ang 59 anyos nga health worker human masuta nga positibo sa COVID-19. Human usab makapanakod sa iyang kabanay ug kauban sa trabaho. Tungod niini gi-lockdown ang pipila ka bahay sa barangay poblasyon sa Canlaon City. Nadistino ang health worker sa quarantine facility sa Canlaon City diin siya matakdi sa usa ka locally stranded individual nga gi-quarantine usab. Natakdan usab niya ang 44 anyos nga frontliner nga iyang kauban sa trabaho. Samtang ang 44 anyos nakatakod usab sa 12 anyos niya nga anak ug bana. Gawas sa ubo-ubo nga gihambin sa frontliner, asymptomatic ang hapit tanan nga nagpositibo. Nagpadayon usab ang contact tracing sa maong lugar. For Canlaon, nag-consider din sila o katong areas nga asa ni nagtakod-takod sila, murag nag-recommend sila og local lockdown in the area only. Gipasabot hinuon ni Dr. Leland Estacion, spokesperson sa Provincial Health Office, nga local transmission lang ang nahitabo og dili community transmission. Samtang laing usa ka authorized person outside residence kun apor ug unom ka LSI ang positibo usab sa COVID-19. Nakatakod og kauban, na ang kada na pong kauban nakatakod na pud og lain iyang family. So we are already at the third level. Tungod diini, bisa ka na sa 180 ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19 sa tibok lalawigan sa Negros Oriental. Lakip na niini ang 142 nga naka-recover na. Apan aduna pay 34 nga active cases ug upat ang konfirmadong namatay tungod sa sakit. Chelo Valiana, Balitang Bisdak. In-house well giugmad sa MCWD nga nahimutang sa Barangay Lawaan 3, Dakbayan sa Talisay. Makaproduce kini og 960 cubic meters per day ug makasupply og tubig sa tibuok Barangay Lawaan. Gibana-bana nga 960 households ang makapahimos ni ining maong water source. Daan ang niawhag si Talisay City Mayor Samsam Gulya sa MCWD nga unahon ang mga Talisaynod. Gumikan kay nihimutang man sa Dakbayan ang water source ug daghan siyang nadawat nga mga reklamo sa kakuwang sa supply sa tubig. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Arsobispo sa Sugbo may padag siyang pagpaluyo sa paningkamot sa kagamahanan pagpakgang sa COVID-19 pinagi sa pagpatuman sa mga minimum health protocols samtang mga kalihukan sa 500 year of Christianity gipahaom usab sa new normal sama sa programang Panaw sa Pagtuo mobile exhibit application. Ano ang report? Subling gipasabot ni Archbishop Jose Palma nga padayong gipaluyuhan sa simbahang Katoliko ang gipatumang health protocol sa kagamahanan aron pagpakgang sa pagkatap sa COVID-19 sama sa pagsulob sa mga PPE, sama sa face mask ug shield.
Nasayran nga usa ka lider sa simbahang Katoliko sa Luzon, may pahibaw sa iyang baruganan nga dili na kinahanglang magsulob og face mask ug face shield basta ang matag usa adunay hugot nga pagtuo sa Ginoo. Apan mato ni Palma nga angayang magtinabangay sa pagpatuman sa protokol nining panahon sa pandemya. We are 100% collaborative with the government in following the rules and policies. Gisgutan usab sa Arsobispo ang protokol sa sementeryo nga haumra kuno sa panahon karon. Miuyon si Mayor Labella nga tugutan ang misa sulod sementeryo sa Nobyembre 2 apan ang mga pari lang og kulito diin walay ubang tawo nga motambong. Ipagawas nila kini pinaagi sa live streaming. Pwede silang mapamisa sa sementeryo, pero ang pari apologies ug ang mga teknisyan ra sa kining online mass moray tuwa dito nga kasod. Samtang sa pakigtambayayong sa pribadong sektor, gilusad sa simbahan ang online portal nga panaw sa pagtuo. Pinaagi nini, maduaw na sa mga debuto ang mga simbahan ug masayran usab ang kasaysayan nini. Ang panaw sa pagtuo may kalabigitan sa ika-500 katuig sa atong pagka-Kristyanos. We look forward to 500 YOC, but to me, we have more than 1,000 reasons in thanking the Lord. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Humanlong kabang usa sa mga kwarto sa ikaduhang andana sa CSWD. Makawani nini gipaubos sa kinalit nga drug test. Si Luan Mirondina sa report. Sa yuganihang buntag, gipaubos sa kinalit nga drug test ang 53 ka mga kawani sa City Social Welfare Office sa Lapu-Lapu City. Sukad subling mi pahigayon og kinalit nga drug test ang taga City Office for Substance Abuse and Prevention Conclosap karong buwana, ang CSWD na ang ikatulong buhatan ubos sa City Hall. This is upon the request of our City Social Welfare Head, Ma'am Abeth, nga ipaubos after the incident nga nahitabo atong pagpanglungkab din sa buhatan. Although na ay mga istorya-istorya nga inside job, may istorya po sa atong kadagkuan sa pulis, no? Pero gusto ko nga kanang mawagtang ni siya nga kanang pagduda pinaagi pod sa kanang paghigayon aning atong drug test. Mato ni OIC CSWD Annabeth Quizon, sa miaging simana lang nila nahisgutan ang paglakip sa CSWD sa mga buhatan ubos sa City Hall nga pabutangan og mga CCTV camera. Apan samtang gituki pa ang budget, nahitabo na ang pagpanglungkab nga nadiskubrihan lang ni atong miaging Biyernes sa buntag nga misangpot sa pagkahanaw sa usa ka laptop, duha ka netbook, usa ka cellphone ug 600 pesos nga cash. Naaman mi nakit-an nga kanang continuing appropriation or kanang pundo na daan ba nga para dai CCTV, so amo na lang tong gamito nya mag-additional na lang pud ta og lain nga atong isud sa SB6 kay para ang tanan na gyud diri nga kanang premises na gyud including diri sa katong luyo og diin tuagi ang katong atong na suspected nga kanang burglar, no? Ug mga adlaw, gikatakdang mugawas ang resulta sa kinalit nga drug test. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Mayong adlaw kay nitong latest weather update karong adlaw, Tuesday, September 29, 2020. Natay duha ka weather system ang nakaapekto sa atong nasod. Una ang habagat or southwest monsoon na nakaapekto sa may kasadpang bahin sa Luzon. Ikaduha ang frontal system ang nakaapekto diri sa may extreme northern Luzon. Ang frontal system ang boundary ng init o bugnaw na hangin na makamugna ng mga formation ng mga thunderstorms. Samtang natay gimonitor na bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na gilayon sa 2,570 kilometro sa may silangan ng extreme northern Luzon. Kining tropical depression, less ang chance kini makasud sa atong Philippine Area of Responsibility. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibuok sa Central Visayas,
kasama na ang Eastern Visayas, makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan og naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Dinhi sa Cebu ang haring adlaw mosalop sa alas 5:36 sa hapon ug musilang sa alas 5:33 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan atong mga official social media accounts atong Twitter, Facebook, YouTube, official website sa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, mayong adlaw. Mga kapuso, ani ay ambungan nga taga-syudad sa Danao nga tungod sa iyang hulagway nga nagpasan og bukag nga puno sa mais, nagtending online ug tungod niini gianggaan siya nga cornman. Atong ilailahon kining Bisdak Bay sa Danao sa report ni Femery Dumabo. Kining mga hulagway sa usa ka hang nga nagpas-an og bukag nga puno sa mga mais sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Danao. Miani og kapin sa gatos nga shares, gilang nga si Cedric Pilio, 21 anyos. Apan ang pagka-cornman, pamaagi lang di ay niya nga makatabang sa pamilya atol sa lockdown, samtang wa pa kasakay sa barko isip siman sa niaging buwan. Gipasabot ni Cedric sa GMA TV Balitang Bisdak nga gikan gyud siyang nananggi sa kamaisan sa iyang iyaan nitong higayuna aron dunay ikatabang sa gastuhan sa pamilya. Every weekend adto mi sa kumaygagaw sa among iyaan kay tabang-tabang na ito mananggi. Na amo ang agi sa among pagsanggi kay amo tipunon tapos amo mahinom ikaw ang pagaling. Apan dili ra papogi si Cedric kay mitapos siya isip marine engineer sa miaging tuig tungod siyang kaugalingong paningkamot. Sayo ning buwan na lang nakasakay na sa barkong gitrabahuan. Sa kakabuos, nag-working student siya. Sa tingwa usab nga mapatungha niya ang duha niya ka mga manghud. Kaya dunay hitsura og hangk, ikapila na usab siyang na-feature sa page sa ilang tunghaan ug sa ilang lugar. Apan alang kaniya, mas importante ang maayong pamatasan kaysa hitsuraan. The reason why A comes first before B because attitude comes first before beauty. Mapakita sa ako maigsoon niya kaya na ako, kaya silang kuya o dili ba ang kalisod para kabutin mga pangandi. Dugang ni Cedric nga mapakornman o seaman man, ang importante tinarong nga panginabuhi og paningkamot aron makatabang sa pamilyang nanginahanglan. Obanik Leo for Lumayag. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro, og 87 ka adlaw na lang. Pasko na mga kapuso. Mayong hapon mga kapuso.